packs of dog food for packs. Then, COD ni siya na worth of 2,873 pesos. Ano ko doon namin? Mamang ko lang nakakonda yun. Kasi ko wala pa ng order ano mo. Magay na kami direct lang para mag-deliver para sa inyo. Mamang ko nakabutang dari amang. Tapos imuha ko dyan ang nakapangalan mo din. Di ka na gani mig magdugan eh. Kaya mo may naka-address. Then ang pagkato na mali doon yung nanado ka dari sa Tiglawan daw. 2,873 pesos po. Rapid na trip. Dala cash din. Dawat mo card. Ma'am? Dawat mo card. Card. So, bit-bit. First benefit 2,873. Ngayon, diba makaroon ang money. Eh, amo na yung ipadala sa ano, Card lang. Card. Okay na po naman, sige, tanawa lang sa mga. Wala doon ka na-expect na mabot ka ron. Wala ka nag-order. Sige, tanawa lang sa na. Kung imuha na, magpan ka nga imuha ni, mga yun ko bayad. Para ihatag na mo. Okay lang. Okay, open lang po naman. Happy birthday! Thank you! Pagka mag-group, then dari daw mag-ano sa vaccination. Ay, dito sa salamat. Ano ba? Nurse daw na siya. Pumunta na dito. Ay, nandun ma'am. Nandun kayo doon sa iba. Food and 2 packs of dog food $4 then COD ni siya na worth of 2,873 pesos. Ano ko doon namin? Mamang ko lang nakakonda yun. Kasi ko wala pa ng order ano mo. Magay na kami direct lang para mag-deliver para sa inyo. Mamang ko nakabutang dari amang. Tapos imuha ko dyan ang nakapangalan mo din. Di ka na gani mig magdugan eh. Kaya mo may naka-address.
Then, ang pagkato na mo dito, yung nanado ka dali sa Tiglawan daw. Oo. In 2,873 pesos po. Rapid na trip. Dawat mo card. Ma'am? Dawat mo card. Card? Ano? Gcash mo? Okay lang. May sunod akong Gcash. Ako ang Gcash. Ano ka na lang? Sige, ito na sa ito dito ka dali. Naman naman sa kailan na mo dito. Kadali lang ah! Kadali lang! Wag mo lang. Sila mo lang. Bali sa sila. Bakit lang to? Ma'am? First dose mo ni. Ah, dito. Ika ba dyan may magdugma? Lupon pa ba dyan magikan? Lupon? Oo, lupon pa dyan may. Lagi ka pa may nag-deliver sa lupon. Tapos ato nagmagda. Pag-abot ng mga dito, wala man daw ka. Tapos nga daw ka darian. Saa gani ni. Bit-bit. First benefit 2073. Ngayon, diba mo karoon ang money. Eh, ipaamo na yung ipadala sa ano, nagpanan. Yeah, baling grupo. Kapag akong pasa. Card lang. Card. O, pero po naman, sige, tanawa lang sa mga. Wala dito ka na-expect na mabot karon. Wala ka nag-order. Sige, tanawa lang sa na. Kung imuha na, magkuhan ka nga imuha ni, mga yun ko bayad. Para ihatag na mo. Okay lang. Okay, open lang ko ma'am. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Nakuratan ka, ma'am? Akong bayad sa ma'am. Ma'am, nagkatawag message ang nagpa-surprise ni mo, ani. To my special friend. Okay. Happy birthday. Wish you all the good health and more birthdays to come. Keep safe and God bless you always from Secret. Ito ko ka palo. Ano ba? Maganda si mo. Ba't ko ka palo mo? Hindi ka palo man. Sa Lupon, ma'am. Hindi ka namig na po. Bro, ikaw, busy man sila, ma'am. Dapat yan na mo dito, nag-one pa siya, nag-inject pa siya. Yung pa nito, mas inject ang papel. Isa pa din yung secret, ma'am. Mag-aabot kami, ma'am. Pinaptik man ko ang nagpakuha na ni ma'am. Pinakurap ko. Pinaka- Food ni. Ipa-deliver niya dayon. Wala, dalawa na dyan na kasi. Promise, legit dyan na siya. Nagkatag na siya ka-dress mo. Alin, ma'am? Ay, naparata si ma'am. Blow? Paan, ma'am? Kasi may birthday wish ko na birthday mo. Silot lang? Sige. Ay, ako nalang mo kanta, ma'am. Pero madyo kay kauban yan, Hedari. Ako nalang mo kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
to you. May tambol pa ko, ma'am. Ayan, ma'am. Happy birthday! Yeah. Ma'am, nakuratan dito. Thank you kayo. Unsa may kanang kuan niyo, ma'am, kanang or message pud nimo sa nagpa-surprise ni Ani mas wala ka kaila. Uy, kagisa ni Gikan. Thank you Appreciate it. Eh, Kapit sa mga. I wanna wish you a happy birthday. I wanna help you celebrate. I wanna wish you lots of presents. I wanna help you eat your cake. If you party in the island way, you'll be jamming all night till the light of day. Your birthday is your day to shine. Another year and you'll be looking fine. So have no worries, don't you hesitate. It's time to party, time to celebrate.